Hey guys, luna ko ipakita kanyo guys nga ining usa ka senior nga babae guys nga nagkaon nga ayang plato bagol unique nga sudagan sa kanon guys bagol mo ni gamiton sa karaang panahon guys nga nalisod pag plato sa una muna nga gibalik ang karaan guys nga atong plato karon bagol. Shout out ko guys sa tanang nananaw sa kung video karon guys nga siya nagkaon ang plato bagols. Shout out ko guys sa tanang mga vlogger sa akong nailhan. Shout out ko ni Boy Astig Tungko Vlogs. Shout out ko ni Agi Panaginip Vlogs. Shout out ko sa tigbian nga ako kailang nga ug si Kuan Kintoy TV. Salamat guys.